Giyon sa nimo pag-apply, what made you decide to apply? Kisa nag-encourage nimo? So, ever since nga high school ko, I've always wanted to try traveling abroad tas kana maka-experience og education dito. So, without passport or any experience at all, try kog apply. Ang Chiang Mai University kay naa siya main og annex campus. Ang annex campus is like 7 kilometers away. Doon lang po. Pero di wala ra po koy bayad pliti ma'am because na ang Chiang Mai is not a free van for students. I see. Thailand sa Chiang Mai University as an exchange student nato diri sa CMU ug nag eskwela siya for 1 semester from July to November 2024 last year. Si Alexander James Digrano. Alex, isuroy da ko no but before mi nimo isuroy giyon sa nimo pag-apply, what made you decide to apply? Kisa nag-encourage nimo? Kuan ma'am, nagsugod application during atong second semester of my second year. Murag April ni siya. Tas random lang kay ni si Ma'am Balukos man mo ang program advisor sa horticulture. Hello kay Ma'am Christine. Hi Ma'am Christine, duman siyang giti ka diri. Basig na si Ma'am Christine diri kay head man nato sa atong TDSU. Nakita mo ato ma'am si Ma'am Christine nag-forward siya Google link tas nakabutang kay AIMS application something. Tas ang na-highlight dadto nga naka-information is kining education, kining program abroad. So, ever since nga high school ko, I've always wanted to try traveling abroad tas kana maka-experience og education dito. So, without passport or any experience at all, try kog apply. Katong nga Google link. Tapos, si Ma'am Karen Cosrojas may in charge ato. Tas ang una gid niya gitawagan kay kana naay passport. Ato nga time wala pa ko'y passport. But pagkahibalo ni Ma'am Karen nga ako ang desidido jud kay mo appeal or kuha na ni mo effort. Ako ang iyang final tawag and also napot to'y other kuan students nga from other department na isa ka ansay og economics. So tulo mi ato supposedly but since isa ra ka spot since the pandemic so binugno ay pud mi ato nga one spot. Giyon sa nimo, how did you make it? For this application mo sa AIMS, naagi grade nga cut off or the better the grade, the higher the chance nga ma-chosen ka kay si Chiang Mai University ato nga time katong sako nga time it was the top 2 university in Thailand so medyo taas gig standard. Kaya unsay top 1? Chulalongkorn kana siya. Okay. So dili na siya matandog si Chulalongkorn. Really? And dako po siya nga pressure because Chiang Mai University is consistently sa top 5 gina siya. Nararagin na siya. So ang nahitabo ato ga kuan dapat 1.5 or better nga jiwa dapat dako and in terms sa application form nga from Chiang Mai dapat kay Chada gid mo application form or why do you decided to apply for this o sa imuhang kay silang application form na po kay kinibitang partial or draft nga usa nga thesis imong gusto kay ila po nang i-check kay Center of Excellence po sila sa agriculture along with Kasetsart University. Kana siya so long process gina siya kay imagine ang Kasetsart ikapila kuan po na siya ma'am I'm not sure but na siya sa top 10 po. Okay dito man sa Kasetsart last time di ba? Usually ma'am sila Mercury first batch kuan sa Kasetsart but murag ako bang first batch ma'am from Chiang Mai gyud sa agri since kuan gyud establishment. Di ba si Bobby Guzman? Hello Bobby, murag na siya sa Chiang Mai. Oo, feeling ko lang. Basin lahi nga campus at the okay kidaghan. Asa ka nga campus? Kuan ay as far as I know ang Chiang Mai University kay naa siya main og annex campus. Ang annex campus is like 7 kilometers away. Doon lang po. Pero di wala ra po koy bayad pliti ma'am because na ang Chiang Mai is not a free van for students. I see. Sige. Isuroy na mi, Alex. Congratulations for making it. Kaya naada kay mga ka-rival ani nga slot pero you did it kanang graciously, di ba?